Sa Bagatan Kasadpang bahin sa Malaybalay City, usa ka barangay nga puno sa kasaysayan, katawhan ug kauswagan. Mao kini ang Barangay Kasisang. So kaning Barangay Kasisang gitawag ni ang Barangay Kasisang kay gibikan na ato ang night sa gubanan nato diha dapita. Sa una sa katong Dadang Spring ay dako kay nga kasya diha dapita ug naabot toy hapon diha sa una nga gasag-ob diha dapita. Pero kaning Kasisang dili pa ni barangay ha, ang Kasisang sakop pa ni siya sa Implambong sa una ang kaning Kasisang. Sa karaang panahon, ang Kasisang usa lamang kagamay komunidad nga gipuy-an sa mga lumad. Ilabinang mga higaunon ilang yutang kabilin nahimong sentro sa kalinaw ug panaghiusa. So gingan lang siya diha dapita gikumbahin to ang kasya ug katong hapon nga gasag-ob da si Musisang. Mao na naa siya gikumbahin sa mao nang hingalan og Kasisang. Naata karon sa Barangay Kasisang, ang pinakadako ug usa sa pinakaaktibo nga barangay dinhi sa Malaybalay. Diri nagtagbo ang kasaysayan, agrikultura ug kalambuan. Usa ni ka komunidad nga lig-on ang pundasyon ug padayon ang pagtubo. Ato ning suruyon karon, ubani ko ninyo. Ta. Mga kastorya, mao gid ni ang spring nga among sagubanan ni tatay sa una. Pero karon kap ba wala na gitong kasya din kap ba? So ang kasya lagi giputol lagi sayang kay itong kasya tungod kanako sa kasya ba diri sa una mabitoy gihatag pud isa ning tubig sa una diri. So kani nga kuan diri spring diri dapita mao bining ang gaano Dadang Spring. Kaya ang tanang tao diri sa Kasisang sa una diri gyud magsagob. Then si Musisang dinhi to magsaguban sa una. Magsaguban siya katong hapon sa una diri magsaguban. Sa unang panahon, ang Kasisang usa lamang kahamugaway nga lugar na palibutan sa kalasangan ug kasapaan. Kaniadto kini kabahin pa sa poblasyon. Apan ni adtong Pebrero City 1961 napurma kini isip usa ka opisyal nga barangay pinaagi sa Resolution number 14 series of 1961. So ato dayong kuan February 7, 1961. So diha din nagsugod ang ato ang gibuhatan og resolusyon sa ato ang Barangay Kasisang panahon nila ni Alfonso nga pahunang, dayon si kini Aranilla, dayon si Rosaldo ug si si Alfonso nga Marabi. So mao na sila sa una, sa gipatawag pa na sila Kapitan Del Valle pa man na sila sa una. So naniguro gid sila nga makuha mahimong barangay ni Redepita. So naghimo sila resolusyon gipasa dito sa lungsod sa Malaybalay. So mao nang nabuhatan nila og barangay ni Kasya og Musisang. Oh, Mao na siyang gitawag. Mao na siya. Pero sa nilabay nga panahon dili pa siya barangay. Dili pa barangay pero hingalan na nila Kasisang kay gumikan. Kasisang na daan, sako pa siya sa Implambong. Sambok pa siya sa Implambong. Ato lugar 1961, mo to'y pagka-barangay na sa Barangay Kasisang. Karon, ang Kasisang adunay kapin 300,000 ka mga residente. Ikan sa mga tribo, mga lumad, hangtod sa mga migrante nga nanarbaho pumoy-puyo dinhi. Ang barangay nahimong melting pot sa kultura ug panaghiusa. Dayon daghan pod eskwelahan ug daghan subdivision dinhi. 7 ka subdivision diri dapita. Pinakadaghan og tawo nga barangay. Oh, sa atong Kasisang kay ang ato ang population sa Barangay Kasisang is 333,275 ya. Memorize gid mo ka ba? Amo na kay pangutan-on ta. Mga kasturya, nakita karon sa Karaang Airport sa Malaybalay City ug karon usada ka residential subdivision. Kaniadtong 1960s to 90s, ang Malaybalay Airport o airstrip sa Kasisang may operate hangtod April 27, 1967. Usa ka test flight crash ang miresulta og 19 ka namatay. Man sa insidente, gidonate ang eroplano sa gobyerno sa probinsya. Ug sa late 1990s, i-shutdown kini og gihimo nga low-cost housing alang sa mga landless o informal settlers sa airport village sa Landing. Di ba naman po dinhi ka ng kampo Kasisang kap, no? Ayo kanang kampo Kasisang nga nato no kanang diha kana si maruhas diha dapita. So diha gyapon maanahan gyapon na magsuruyan gyapon na daghan kay gapa-picture gani diha dapita. So man isa po diha dapita nakakuan na nato sa ato ang sa eskwelahan sa Kasisang, no? Nata karon sa kampo Kasisang, usa ka Japanese camp sa panahon sa World War II. Dinhi na priso ang daghan kaayong sundalong Amerikano o Pilipino, lakip na si Manuel Rojas. Karon, nagatindog ang monumento ni Manuel Rojas isip pahimangno sa kagahapon ug kabayanihan. Niadtong panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan tuig 1942, si Manuel Rojas nahimong unang presidente sa independenteng Pilipinas
na priso dinhi sa Camp Kasisang sa Malaybalay, man siya nadakpan sa Mindanao. Isip leader sa mga POW, prisoner of war o priso sa gubat, itabang siya pag-organisar sa kinabuhi sulod sa kampo. Ipasiugda ang pag-uma, pagpanarbaho ug paglaom taliwala sa kagutom ug kahadlok. Niadtong Marso tuig 2024, ipasidunggan siya pinaagi sa historical marker nga nagbutang sa lugar sa daang kampo. Timaan sa iyang kalig-on, liderato ug dakong papel sa kasaysayan sa nasod. Karon kapon sa man pod ang naa sa Barangay Kasisang. So sa ato diri sa Barangay Kasisang no, ang naa diri sa ato sa Barangay Kasisang prehanang natay kampanya sa DUL sa banana plantation. Dayon isa pa sad atong katubhan maisan napoy tay kapihan diha dapita himutang diha sa area sa kanang upat na to ka purok mao gina sila isa diha dapita o napoy mga garden diha dapita nga para sa produkto sa mga katawhan. Bisan pa man sa kalambuan, nagpabilin gihapon ang kabaskog sa agrikultura sa pipila ka dapit sa barangay. Ginatamnan gihapon kini og mais, saging ug gulay ug ang mga mag-uuma nagpadayon sa ilang tinuig nga produksyon. Isuportahan kini sa barangay ug sa city pinaagi sa mga programa sa pagpanguma ug supply sa merkado. Ug isa po nato diri sa tuwa sa Kasisang kanina atay anining pan. So kanina anining pan suruyana na sa mga tao diri kita panahon sila magduaw sila diri sa Kasisang, musaka sila diha panahon sa alas 12 gabi, mana sila diha dapita. Isa pa sad ang atong 7 step kani atong 7 step. Kung matarong lagi ni atong 7 step, matagaan gini sakto diha pagtagad atong 7 step, mapo kayo diha atong 7 step kay daghan ta mahimo diha dapita. Kung parte sa tourism pohon diha dapita atong 7 step, mao ginay dabis gyud kayo nga mahimo di butang. Sa turismo, usa sa pinakatingahang lugar ang Anininpan Ridge. Sa kabungtod nga nagtan-aw sa hapsay nga kapatagan sa Malaybalay, popular sa mga hikers ug sunset watchers. Dili pod kalikayan ang 7 steps dinha sa Natid-asan sa katago nga busay nga adunay 7 kahagdanan nga agos. Ug syempre, ang matahom nga City Hall sa syudad sa Malaybalay. Naabot ito ang mga hospital riyo, pinakadako na itong hospital, provincial hospital, naa din na sakop. Kuhan diya, opisina diya sa city, naa diya, dako kaayos na. Nakita karon sa matahom nga City Hall sa Malaybalay, na ani nahimutang sa Barangay Kasisang. Di lang ni sentro sa serbisyo publiko, apan usa-usab kini ka lugar sa turismo. Usa ka simbolo kung unsa ka maragway ang Malaybalay. Dinhi sa Barangay Kasisang makita ang Malaybalay City Hall. Dili lang sentro sa lokal nga pangagamhanan, apan usasab ka lugar nga ginabisita sa mga turista tungod sa kahapsay, kahinlo ug modernong disenyo. Napalibutan kini og greenery ug open space na perpekto para sa photo ops, lakaw-lakaw o pag-relax. Sa kini sa mga simbolo sa progresibong Malaybalay. Unsa atong mensahe sa katawhan sa Kasisang o sa tanan nga gusto mula dinhi sa Kasisang? So, ako lang ipabot no sa katawhan diri sa Barangay Kasisang. Dili lang sa Kasisang, sa tanan nga gusto mo laag diri sa Barangay Kasisang. Ako lang ipabot isa. Dili lang sila ngay mabalaka diri sa Barangay Kasisang kay gumikan ang peace and order po namo diri sa Kasisang, gihuptan po namo ning tarong nga wala gyud mga maldito na, nausab na mga tao diri dapitan na disiplina na. So padayon ta diri paglambo sa Barangay Kasisang, ipabot po nako ang atuang katawhan sa Barangay Kasisang, tinabangay lang uban sa akong mga konseho, mga worker na ko diri sa Barangay Kasisang, ipakita lang nato po sa katawhan nga kita naglihok ta para sa kalambuan sa Barangay Kasisang. Gikan sa kasikas sa kahoy ni adtong karaang panahon hangtod sa kasikas sa kauswagan karon, ang Barangay Kasisang nagpabilin nga dakbayanong barangay na puno sa kasaysayan, kultura ug kinabuhi. Sa kini ka lugar nga maghiusa ang kagahapon ug karon. Diin ang mga sugilanon sa kagikan padayon nga nagpangidaron uban sa katawhan. Barangay Kasisang usa ka buhi nga komunidad na puno sa kasaysayan, kinaiyahan ug panginabuhian. Sa nilabay nga panahon, napabilin nga ligon ug mauswagon. Padayon sa pagtinabangay, padayon sa paglambo Kasisang. Og sakata, Malaybalay!